Hello again, this is Edward Opena. Okay, so higala kung naa kay gustong istoryahan, ali kay magistorya ta. Okay, so kini na pod ang Bisayang vlogger Edward Opena. So, ang ato ang hisgutan karon is okay ra ba sa mga lalaki nga mohilak? So, sa di pa nato isgutan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ha. Ayaw kalimot gyud sa pag-subscribe para naatay pwedeng daghang diskusyon. Okay, nga Bisaya, nga positive o informative. Okay, so di ko ganahan nga ma-stress tag paminaw sa kanabitaw mga news dinhi, mga news nito nga ma-stress ta di ta ganahan na. So positive niya to ang paghahisgutan. Okay, so katong akong giingon ganiha nga okay ra ba sa mga lalaki nga mohilak? Naiuban nga mga tao manggod nga mingon bayot man na mohilak. Mohilak man ka bayot. Di ba hinana? Okay, so sa una bata pa ko kana bitong sungugong kas mga dagko-dagko nga ay hila ko makagbayot ana, di ba? So actually kung mohilak ta, that's actually a normal nga response. Okay, pwede ka nga mohilak kay na surprise ka or na happy ka, or pwede ka mohilak kay naguol ka. Now take note nga ang ato ang existence, okay, ni eksista nga dili ta robot. Okay? Dili ta robot, dili ta bato, dili ta kahoy nga kanang patay ha. Nga wala tay emotion. Okay? Ang tao is naagyo na siya emotion. Okay? Kabantay mo sa kanang gitawag na tog artificial intelligence. Okay? Kanang artificial intelligence. Ang artificial intelligence bisan pag unsa na siya ka tao nga ang iyang form, okay, mas maayo pa na siya mo compute sa tua, mas accurate pa na yung iyang pag-perform kanang mga robot, di ba? Mas accurate pa na iyang pag-perform, mas pero di na sila mahilak, di na sila masakitan, okay, di na sila malipay, okay, kung moingon sila nga we miss you, pero computer na moingon ha, we miss you. Pero do you really think na hunahuna magyug ka nga it's coming from their heart? No, it's not. Okay? So, ang kanang paghilak na to is outlet na sa atong emotion. Kabantay mo sa kanang kuan bitaw. Ang akong gustong i-illustrate ani is that kaning volcano. Now, sa ato ang kalibutan na anay kanang inner core, di ba, naiinit kaayo nga sulod sa to ang kaning kalibutan sa to ang planet. Okay? Ang kanang mga bulkan maunay mga hinungaw, murang bagpanghaw bitaw. Hinungaw sa bulkan. If ang kanang ato ang core, kanang Earth's core na to is wala na siya kahungawanan, mubuto na. Okay? Hagbay ra ning nibuto ang ato ang planeta. Okay? But because na atay mga bulkan nga muhungaw ang kainit sa sulod sa tong planet, mao na nga safe ra gihapon ta nga dili mo explode ang ato ang planeta. The same is true with human emotion. Okay? Kay kita lagi kato akong giingon, dili ta robot, dili ta kahoy, dili ta bato, dili pud ta kuan, dili pud ta tubig. Okay? We are human beings and we have emotions. Okay, natay emotion. So kung ang isa ka lalaki mohilak gani, dili na ingon nga bayot or unsa ba nga mura kag dili tinuod lalaki. No. If you want to cry, para sa mga kalalakinan, ako aning tambag, kung gusto kang mohilak, hilak. Okay? Because it is part of human emotion. Okay? It is part of human emotion. Ang mga babae, adi nananato ko ano ng mga babae kay muhilak man yun ang babae, dali lang yun na pahilakon ang babae. Pero kita mga lalaki is that walay rason nganong dili ta muhilak kay tawhanon lang yun gihapon ta. Okay? Because ang katong mga tao nga kana bitong lisod kay ng emotion nimo bitaw nga imuhang kan bitong taguon lang panitan naguol na gyud kay ka lalaki ka nya guol na gyud kay ka nga you want to cry pero mahadlo ka sulugon ka nga dili ka tinuod lalaki. Okay? So but it might lead to kana bitong more serious nga mental condition. So dili ta gusto nga mahitabo na siya. Okay? So kung dili ka ganahan nga ikaw ra isa maghilak, then nakay siguro nakay ginikanan, nakay igsuon, nakay friend, or you can go to psychologist or mga psychiatrist aron natabangan ta mga mental health nga mga professionals aron matabangan ka sa imuhang gibati. Okay? So kana siya. So mao na ha mga kalalakinan, kung naatay angay hilakan, hilak. Okay? Dili na nato ikaulaw dapat kitang mga lalaki
muhilak sabdi ay. Kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, subscribe na sa Bisayang Vlogger Edward Opena. Bisayang Vlogger Edward Opena. Kung naamoy gustong storyahan, higala, dool din kay magstorya ta. Okay? So God bless us all and see you next time.